may nag-refill og LPG gas mga katropa gidakop sa mga pulis. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Justin Loyongko. Live report. San Fernando Police ang upat ka mga individual nga illegal nga nag-refill og namaligya og LPG gas pasado alas 5 sa Milabay nga adlaw dito sa may barangay Tunggo, lungsod sa San Fernando. Ang San Fernando Police mihimo og pagpaniid og pagpalit pinaagi sa 1,000 pesos di nagpositibo sa pagbaligya sa illegal nga LPG gas. Nihimo dayon og pagpagronda ang kapulisan nga miresulta sa pagkasikop sa upat ka mga individual nga gila nga sila si alias Angelito, 33 anyos, kasado residente sa may barangay Anislag, lungsod sa Pinamungahan. Ang ikaduha mao si alias Brian, 18 anyos, ulitaw. Ang ikatulo mao si alias Flaviano, 65 anyos, kasado. Ang ikaapat mao si alias Henry, 20 anyos, adunay kapuyo. Ang tulo parehong mga residente sa Dakbayan sa Toledo. Dugang sa kapulisan nga walay na ipakita nga mga papeles ang mga dinakpan sa illegal nga nila nga kalihukan hinungdan nga gipang pusasan. Gipasnak na sa detention facility sa San Fernando Police Station ang mga suspek samtang gihikay pa ang kasong kalapasan sa Republic Act 11592 nga ilang atubangon. Mga katropa, ayaw kalimot kanunay sa pag-inom og Santon Plus Copamex kay kini adunay muslim ringa og suya powder. Santon Plus Copamex kapina tambal pa. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, Justin Loyongko, XFM News. XFM report.